So naa na say kaadikan ug kamanyakan ang nahitabo mga boss. So based aning nagpost nga si Rani Pabati. So atong basahon. Kita na jud ning ebidensya nga gipaabot ni sulod na jud sa among panimalay akong 13 anyos na babae na anak giamong-amungan sa iyang kaadik. So papa ni nagpost. Na-trauma in taon na akong anak maayo gani naabot na migikan mi sa syudad uban sa akong asawa binan jud mi kay grabe ka traffic. Salamat sa Ginoo nga naapa ko diri og nasakpan na ning panulay. Dako mangayo kung tambag ninyo kung sa inyo ni mahitabo unsay hukom ani. So lagi. So based aning nagpost no, adik na sad, di ba? No? So kani actually mga boss, kani video gini siya gi-post. Pero ako rin yung screenshot din kani pagkasapon nila aning lalaki which is kani, nag-brief na lang ni nga nasulod sa ilang balay. Umoy gani, pasalamat kay walay nahitabo gyud nga di maayo atong bata nga 13 anyos na babae, no. Pasalamat na lang gyud ta kay nasapon pa gyud nila ni. So kung kamo unsay inyong buhaton nga kung kamo amahan nga nasakpan nyo ning hanggawan nga nisakas ninyong balay yun nya nag-brief na lang. Di ba? So kay nasakpan man nila, okay na lang po yung mga otoridad siguro adto, wala nila ni nahilabtan. So matik na. Presohon na sad, pakanon na sad, dugang na po pakanon sa gobyerno. Di ba? So daghan pa jud kayo ngani nga klase nga tawo, mga adik, nga mga manyakis, no, mga mihasa pa. Yun gumubuhat sa mga ngani kay wala pa may buhat nga action ang atong nasa taas, no, kung unsay angay buhaton nila, di ba? Wala pa may gisampulan. So magsige pa gyud ni balik-balik ang ngani nga senaryo gyud. Daghan pag may tabo nga ngani, dili lang ni mao, daghan pa gyud pamangani agi na naman kan naman kayto gipang rape, gipang patay, no, pa may gibuhat nila nga action. So karon na pud nanasad, di ba? Sus, kaya lagi ang giuna lagi karon kay impeachment man ni Bibi Sara lang giuna, wala man say ngani. Lang atensyon wala man ani nasa impeachment man ni Bibi Sara. So daghan gyud kay nga mga adik-adik diha no nga mabuhat og ngani nasad. So para sa inyo mga boss, kung kamo ang nahimutang, no, kamoy amahan sa usa ka bata nga nasakpan ninyo kaning tawhana or bisag kinsang tawhana diha nasakpan ninyo, no, unsa man kaya inyong mabuhat ani. Diba? Stilan. Medyo ko'y maingon ani gyud. Kabuang na lang gyud.